Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dunduyano Sr. alias Veritas. Kay sige hapon ang magauban nato dinhi sa istasyon ng atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang Danny Luod o gusab si kasamang radyoman Dax Ilumba. Sa gawas mo gihapon si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca o gusab si Kion Ilumbare. Basi unang patimbaya sa gyapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo bana sa iyang mga kaubang pagka-radyoman. Okay, nga atong pitsa karon Marso 1, no? Marso 1 sa bulan sa Marso bulan sa Marso, pitsa 1 tuig 2020. Kapoy siguro. Okay, no, unang adlaw sa maong bulan, no? Bulan sa Marso. O pahinumdum pod alang natong mga Katoliko nga unang Domingo ron sa atong Kwaresma, no? First Sunday of Lent. Okay, hinaot nga naagihapon ta sa kana bang pagpamalandong, no? Sa mas gibuhat atos miaging tuig ato na sab nga buhaton karon matag Kwaresma ang halawom kaayong pagpamalandong. Ug ako mo suggest ninyo nga atong i-recollect pa ang atong mga gibuhat kung natakdo ba sa atong pagtuo. Okay, sa akong reflection, no, ato yung pamalandungan og ayaw kung ato bagyong nakinabuhi o nabuhat ang atong tahas isip mga Kristohanon, isip matuhuon sa Dios. O gisagyapon ako moingon maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, no, mga tinahod nga tigpaminaw mga ginikanan, suki ning maong tulumanon, nining higayon na karon, atong hisgutan ang usa ka pangutana, nga bililhon usab nga pangutana, pero bisan gani ang mga Katoliko, ako gyuning
way lipod-lipod nga ipahibaw ninyo bisan dili ni siya matawag og maayo gyud nga impormasyon o balita. Okay. Nganong moingon ko kay kitang mga Katoliko bisan daghan ta apan ang negative pod nato, ang dili maayo pod nato, no? Naman gyud negative, di ba? Ang dili pod maayo nato tungod kay sa atong personal nga mga reflection, personal nga paghuna-huna, oh, dili kita matawag og naghiusa. Kay sa atong personal nga mga pangagpas, mahimo man gyud nga di ta magparehas, no? Sama aning tubag ba sa pangutana, ang pagbiya ba sa Katoliko nga tinuhuan o pundok, sala ba? Okay, akong usbo na ang pangutana nga mo'y atong topic pod karon. Okay. Ang pagbiya ba sa atong tinuhuan o simbahan nga Katoliko usab ba ka sala? Fokus ta sala kay mo yun nagisintro pod sa Lenten season, di ba? Unsa may hinungdan nga namatay, agatong Ginoong Jesucristo, unsa may hinungdan nga gipatay siya, no? Tungod sa atong mga kasalanan, di ba? So mo fokus ta karon sa sala, pero di man nato maisgutan gud tanan ang tibuok, no? Ato lang isgutan karon kining sala nga nagtumong sa pangutana, ang pagbiya ba sa Katoliko nga pagtuo o tinuhuan usa ka sala, di ba? Namang yung mga Katoliko moingon nga sa Efeso 5:23, ang pagaluwason ni Kristo ang iyang iglesia. Sa atong pinulungan yun nga lintunganay simbahan o katilingban. Kay kanang iglesia god hinuwaman nato nas mga katsila, di ba? Di ba nga termino? Katilingban o asembleya. O simbahan. Mao nay atong hubad sa kinatsila nga iglesia. Di ba? Sa Efeso 5:23, ang pagaluwason ni Kristo ang iyang iglesia o ang iyang simbahan. Di ba? Kung kita mga Katoliko nagtuo ta nga kining atong simbahan o iglesia, mao gyud ni ang gitukod o gisugdan ni Kristo. So sa lagda sa maing pangisip o pangatarungan, so muingon ta nga sala kung mubiya ta sa maong simbahan. Kung nagtuo ta nga si Kristo gyud mo'y nagtukod ani, siya gyud mo'y prime mover ani, natural, di ba? Efeso 5:23, ang pagaluwason ni Kristo mao ang iyang simbahan kun iglesia. So kung nakahibalo ka ana nga kining atong simbahan mao gyud ni ang simbahan nga gitukod ni Kristo, unya atong gibiyaan sala gyud. Pero ato ning klarohon ha kay insakto na, pero moingon ta nga tinuod ba gyud sa realidad nga ang mibiya, tanang mibiya sa Katoliko nakasala o guilty? Na atong i-qualify kay nagtuon-tuon putag moral philosophy. No, sa ang atong mga pari kung mo eskwela sa teolohiya, no, sa pagkapari, apil nila ng pagtuon sa kanang gitawag og philosophy. Dili philosophy nga binuang, kundi philosophy nga naghisgot gayod sa daghang mga butang, labi na kanang gitawag og moral philosophy, di ba? Unya dili man na kasupak sa sugo sa Dios kay kana galing balaod sa Dios kanang the Ten Commandments, moral man na, di ba? Moral man na, no? So atong sayron unsa nang moral, no? Kanang moral kanang maayo o insakto nga kanang kabutang, di ba? Basta nang moingon ta nga sala ba ang pangawat, no? O sa moral sala, di ba? O mo na nga moral dili dawtan kung atong tun-an ng moral philosophy. Dapat makahibalo kita, parang
makahibaluta unsa makatarunganon ug unsa dili. Di ba? Kanang moral naghisgot man makatarunganon, di ba? Now, pero pananglit kung wa ka kahibaw nga kining Romano Katoliko mao gyud ang original nga gitukod ni Kristo. Kaya tingali ang imong nihibawan kanarang tudlo sa uban nga kining Katoliko dili man si Kristo gatukod ana, si Constantino man o si Pope Gregory man, lain ba? Oh. So tukod lang nagtaho o kanang Romano Katoliko kidaghan mang badlungon ana tukod na siyawa. Oh. Kung mao na imong pagtuo nga kining Romano Katoliko dili ni tukod ni Kristo kay tukod lang siyawa o tukod lang ni Trapulano o tukod lang og ordinaryong tao, ang pagbiya sa Katoliko dili punta makaingon nga nakasa ka na o nagilty ka na, di ba? Kay morally nagtuo magkang dili mauning Katoliko. O tukod lagyawa. So natural alang-alang makighiusa ka padayon anang tukod lagyawa, di ba? So sa moral analysis sakto ra pud ka nga imong gibiyahan ng Katoliko. Ngano man kay kanong mo pasignunot nganong makighiusa man ka anang iglesia o simbahan nga tukod og yawa. Di ba? So alang sa mga Katoliko kanhi nga nibiya sa ilang pagkakatoliko kay naa sa ilang unahon nga sakto sila kay ang Katoliko dili mao usayop o tukod og yawa o tukod Trapulano dili tukod ni Kristo. So sakto ra pud sila morally. Munay moral analysis. Pero kung lahi, pananglit ako, sa akong estudyo, sa akong reflection, kining Katoliko, mao man ni ang matuod nga Iglesia ni Kristo. O matuod nga Iglesia sa Dios. So, mao man ni akong reflection, mao man ni akong nasabtan sa akong konsensya, base sa akong pagtuon. Di ba? O pamalandong. So, tukod man ni Kristo. So, morally, sa moral analysis, so dautan o dili maayo nga biyaan ako ning Katoliko, di ba? So depende na, so pahinumdom sa mga Katoliko case to case basis na, depende na sa estado sa atong mind ug pagbati, no? O kung sa ato pa kanang mga Katoliko nga nibiya sa ilang pagkakatoliko kay nagtuo sila kay nabrinwa siguro sila mga false teachings. Kay ang ilang pagtuo nga kining Katoliko dili ni tukod ni Kristo, so sakto ra po sila. Sakto ra po sila morally sa moral analysis. Nganong makig-usa man ka ng tukod og yawa. Di ba? Pero alang pod sa mga Katoliko nga nakahibalo nga kining Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ni kadtong Iglesia ni Kristo. O kanang sa Roma 16:16. O Iglesia sa Dios, no kanang gihisgutan ni Pablo sa unang Korinto 1:2. Kung mauna, usara na. No, now dili pod maayo nga biyaan nato ang Katoliko. Di ba? Kay mao man ning tinuod. So, morally, sala gyud nang mobiya tas Katoliko kung nakahibaluta nga kining Katoliko tukod ni Kristo. Okay, mo pugnit ang tudlings Biblia kay narabay uban di gyud mo tuo kung di ta mo pugnit og tekstos Biblia. So adto tas basahon nga giasoy ni San Juan, no? Sa 1 Juan kapitulo 2, no? 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 18 hangtod 19. Unsa giingon ni San Juan diha? Niingon siya, mga anak, giingnan niya ang mga matuhuon. Mga anak, kana lang sa di pa na ako natiwason, kana lang termino, kana lang description sa iyang pagtawag ba, sa iyang pangatahuran ba, inyang unang pulong nga giasoy sa mga tao nga iyang gihisgutan diha, mga anak. Pangutana sa ko ninyo, nganong mga anak iyang gisulti diha, no? Nganong dili mga igsuon? Di ba? Kay
kana bitong atong mga igsuong dili Katoliko nga pastor o ministro, kasagaran gyud ang ilang address sa ilang mga followers ug magwali sila, igo ra gyud sila moingon nga brothers and sisters in Christ. Di man ta mosupak kana kay mga igsuon madatanan, di ba? Oh. Pero ang pangutana, nganong ingon ana ra man ang ilang description sa mga ilang pagtawag ba sa mga followers nila, pananglit, ako pastor ko sa born again o ministro ko sa Iglesia ni Cristo, then magwali ko ana sa pulpito, o then mayingon ko brothers and sisters in Christ, mayong buntag na to. Oh. Mostly maura gyud na address gyud sa mga pastor ug ministro nga dili Katoliko. Pero si San Juan tanawa, kanang iyang pulong diha nga gigamit sa pagtawag niya sa mga tao nga iyang gisuwatan ana kanang 1 Juan 2:18 ug 19. Nganong wala man siya moingon diha brothers and sisters. Dili po ta moingon nga sayop ng brothers and sisters. Sakto gyapon na. Pero nganong ang iyang gitawag diha sa 1 Juan 2:18 ug 19 address sa mga tao nganong mga anak man? Tungod kay ang atong San Juan nagtuo siya nga pari siya. Nya kanang pari di ba sa Katoliko amahan man na, father man na. Og ang amahan mutawag yun mga anak sa mga subordinate. Di ba? Sama sa pamilya ang leader diya sa pamilya amahan man, father. Unsa maitawag sa mga anak, di mga anak. So, that means ang ministro o pastor di ay sumalas Biblia base sa 1 Juan 2:18 ug 19. Sakto dayong Katoliko nga kana dayong magwawali sa pulong sa Dios, Father na. No? Father na. Now, di isa ta maghisgot atong Mateo 23:9 ha, nga nagingon si Kristo ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Ato naman nang na-discuss sa miagi, no, nga dili na siya inanaon pagsabot nga sayop ang paggamit sa titulo nga Father. In short lang, ang ipasabot lang sa Ginoo diha, contextually, dili maayo gamito ng titulo sa Dios sa pagpataas. Kaya ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. But pasabot kung mapahitason ka, dili ka angayan anang titulo nga father ug titulo nga teacher. Dili na sabton nga sayop gyud ang pagtawag anang titulo sa tao, no, titulo nga father ug teacher, di ba? Oh, kay anong gigamit man nato na sa eskwelahan pod, teacher man natong gitawag sa atong mga maestro. Kanya father po lang atong itawag sa kanang leaders pamilya, no? Nga titulo man sa Dios. So, di siya tamo taas anak kay dili man namo atong isyu. Kana lang, kanang 1 Juan 2:18 ug 19, wala mahadlok si San Juan sa iyang pagtawag sa mga sakop nga iyang gisuwatan. Oh? Gani universal letter man na kay dili man na ga-address sa usa lang kadapit, no? Universal letter. Sa to pa Catholic letter. Kay universal means Catholic sa Greek, di ba? Nga address na sa tanan. So, ingon siya nga, mga anak. Oh. So, nga nung dili man siya mahadlok, mutawag og mga anak sa mga followers. Ay, kung ingna, kanang iyang giingnan diyang mga anak-anak na niya sa unod. Di ba? Mga followers mo na. So, therefore, masabta na nato sa atong panahon ron, o nga, kinsa man ang grupo nga ang ilang leader, ang ilang mga mensahero, father. Kaya si San Juan, wa man siya mahadlok pagtawag og mga anak sa mga followers. Di ba? So, kana na, nagpasabot na nga ang simbahan tukod ni Kristo Katoliko. Di ba? Kay si San Juan, Katoliko. Masabot nga naman kay di man siyang mahadlok og mutawag og mga anak sa mga igsoon sa pagtuo. Wata mo ingon nga sayop ng pagtawag og mga igsoon sa pagtuo. Oh? Wata mo ingon na. Okay gihapon na. Pero ang Katoliko mao gyud nagtudlo nga kanang mga leader sa simbahan pwede po na ilhon natog mga father kay mga leader man. Basta leader gani, amahan mangyud ang laing description ana kay kana agong leader god nato god figure man gud na sa pagka-father sa Dios. So dili lang pod sabton nga pag-ingon gid atog father ng pari nga literal na nga mao na ang Dios, dili. Figurative lang na. Ang literal gyud nga father usara ang Dios sa langit, no? Kanang mga father nato sa pamilya,
Bisan manggali ang mayor o gobernador, pwede magit nato na tawgon og father, pero relative ra or figurative. Kay kanang atong mga leader, figure man na sa pagka-father sa Dios, di ba? Di ba? Kay kanang mga leader dapat salamin na sa Dios, di ba? So figure. So atong mga pari nganong father na kay figure man na sa Dios. But pasabot ang pari example. Kay mo gay manguna diya sa simbahan, di ba? Pero di but sabton nga literal gyud nga Dios na pod ang pari. Dili. Diasa man mabasa sa Biblia nga ang apostol pari. Now basahan ninyo ang Roma 15:16. Okay, basahon na ko diri ang akong hubad sa Biblia nga maayong balita Biblia, no? Roma 15:16, no? Gihimo akong sulugoon ni Kristo. Kinsay gaingon ani si Pablo, ingon siya, gihimo akong sulugoon ni Kristo Jesus aron pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pari aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios. Unya kung moadto puta sa Roma 14:15 kung wa ko masayo 14:15 kadtong niingon siya nga litra por litra gyud nahimo kuno siyang amahan sa maayong balita. Correct me if I'm wrong sa Korinto dito. Unang Korinto 14:15. Ako kuning tanawon diri kung wa bata malimot wa bata masayop, no? Unang Korinto 14:15. Okay. Atong basahon ni o wa bata masayop o pugnit sa maong nga tudling. Okay, Roma unang Korinto 14 o 4:14 ba to? Katong suwat ba ni Apostol Pablo nga niingon siya ako nahimong amahan ninyo sa maayong balita, no? Bisan gani wala nang tudlinga sa Biblia, unang Korinto 4:15. Wa ko masayot. Nakahuna-huna gyud ko nga basahon ako ng besikuluhan, no? Although hapit na sani. Adi unang Korinto 4:14. Gisulat ko kini dili aron pakaulawan kamo kundi aron so pagtudlo kaninyo ingon nga pinangga kong mga anak. Sa to ba father siya. Kay bisan pa, di ba dili man ni minyo sa unod si Pablo? Kay single man ni celibate pero nganong gitawag niya mga anak ang mga matuohon? Kay kana laging apostol o ministro sa Dios amahan na sa maayong balita, no? Unang Korinto 4:14 o 15, no? Gisulat ko kini dili aron pakaulawan kamo kundi aron sa pagtudlo kaninyo ingon nga pinangga kong mga anak. Kay bisan pa kung kamo adunay linibok ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan o papa sa kinat sila. Pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. So sa ato pa kung kanang inyong mga pastor o ministro mahadlok mo motawag og father o moila og father, dili na mao ang example sa mga pastor ug ministro diri sa Biblia. Kay ang pastor ug ministro diri sa Biblia sama sa mga apostol nagpasabot man nga ang ilang katungdanan father. Dili lang kay brother, di ba? So kana nagpasabot na nga ang pagbiya sa tinuod nga simbahan nga ang ilang mga leader amahan, di ba? Mga amahan. So Katoliko ra may nagtudloan na. So Katoliko ang matuod nga simbahan. So kay Katoliko man ang matuod nga simbahan, so mao ni ang gitukod ni Kristo, kana pa daghan pagalit kang dapat isigutan ana ngano nga kining Katoliko mao gining tukod ni Kristo. Kung kahibalo ka mao gyud ni original nga gitukod ni Kristo, so sala gyud ang pagbiya ni. Gawas kung wa kang kahibalo. Dayon basahan lang ninyo kamo na lay basa kay usa ka minuto na lang. Basahan ninyo og ayon ng 1 Juan 2:18 ug 19. Ang pagbiya sa matuod nga simbahan o iglesia mga antikristo na.
unay sakit-sakit ron. Kung Antikristo galibot po sabot, masadaan, di ba? Kung kasasala kay Antikristo god, di ba? O na? So, mao na, kung kining simbahan nga gitukod ni Kristo, mao gini ang tukod ni Kristo, sala gyud ang pagbiya. Kay gitawag og Antikristo ni Juan ang mubiya sa tinuod nga pundok o tinuod nga simbahan. Ya, karon kay daghamang nagkompetensya hinon aning Katoliko. Yan ang dato ra ba na sila, no? Na wa na tay igong panahon hangtod lang po sa sunod Domingo, no? Okay, isang litwa naman tayo igong panahon. Ayaw kalimut ha, karong alauna sa hapon, basin makaapil ko sa sangka sa katarungan. O alas 8 sa gabi ipod sa tulumanon sa Catholic Faith Defenders. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, baga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong langdong obispo, ug mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Hi, Daddy Delfin Geronimo po para sa MX3. 2 years ko nang kasama ang MX3 capsule. Ang MX3 capsule ay may clinical study na low in sodium, cholesterol, and fat-free. Tested and proven ito. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at original. Tulad ko. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang mga matitibay ang loob, kinakaya ang bawat pagsubok at hindi nakakampante sa bawat tagumpay. Kasama ang Tanduay Rum na 165 years nang nagpapatibay ng loob. Ako po, si Derek Ramsey. Humahanga sa inyo kasama ang Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Ang pambalay ni Gio Naco, dili pambalay. Ang gawas, maong kinahanglan na ay 99.9% na proteksyon aron malikayan ang bahong adlaw. Ikaw ni pambalay ni mo summer ihanaw. At